Mga kapuso, may tabo na karong gabi ang talagsaong total lunar eclipse. Pag-asa dunay tip alang sa mas nindot nga viewing experience. Ano yung report ni Kent Abrigana? Human ang unom ka bulan, makita na sab sa tibok nasod ang talagsaon nga astronomical phenomenon nga ginatawag nga total lunar eclipse kun blood moon. May tabo ang total lunar eclipse kung matabunan sa anino sa kalibutan ang bulan, dahil pula na lang ang makita. Hinungdan nga mahimong pula ang bulan. It's a reflection of the sun nga murag mag-red siya. Kay di ba sun, moon, sun, earth ug moon, murag nag-align man gud sila, so pag mag-total na gyud siya nga matabunan. So that's the time siguro nga mogawas nang gitawag nila red. Magsugod ang eclipse alas 5:19 sa hapon. Apan mga 6:16 sa gabi, mamatigdan ang pagpula sa bulan. Samtang mag alas 7 sa gabi, gilauman ang peak stage sa eclipse nga magdugay og halos usa ka oras. Masinati ang totality sa eclipse sa 7:42 sa gabi. Mahuman ang talagsaong astronomical phenomenon banda alas 10 sa gabi. Sumala sa pag-asa, itandi sa solar eclipse, safe kini tan-awon nga dili na kinahanglang magsulob og protective glasses o filters. Duna sa itip ang pag-asa alang sa mas nindot nga viewing experience. Kanang open area. Mostly open area. Ang uban gani ana sa mga sports center gani sila kay magplastar. Oo, kanang open area. Pwede sad siguro kanang mga kanang naka sa building. Apan posible nga dili na kini makita sa ubang parte sa Davao City tungod sa gipaabot nga pagdaot sa panahon. Kay naamong gud ni si localized thunderstorms. Murag sunod-sunod na nga kada hapon na ay mga pag-ulan na masinati. But short lang man ang iyang mga pag-ulan. Depende sa formation sa kaning gitawag nato nga cumulonimbus clouds. Gawas sa nasod Pilipinas, makita usab ang total lunar eclipse sa ubang lugar sa Asia, Australia, North America, ubang lugar sa Northern ug Eastern Europe o kadaghanan sa South America. Mauna kini ang ulahing total lunar eclipse karong tuiga. Ang mosunod nga total lunar eclipse may tabo sa March 14, 2025. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.